dalian na panilhig diha. Kaya humakad panilhig, panghugas og plato dahil paglungag, dahil paglaba. Kung saan ang oras sa perting bugaya diha ha. Ikaw din may love. Ito yung trabaho niya mo. Dili ka mag-trabaho na. Sige na, panamidar ako. Guwapa naman kay ka. Oy, tama na ng panamid. Mabuwak na sa amin ba? Ay si jamming diha. Madaan na punta na yung jamming, di na po na human yung trabaho ko diha. Ganihar kong gigutom pagdali. Pukari ko. Isa pa kabalo man po kung guwapa ko no. Talagsaon rin na akong dagway sa kalibutan. Kabalo baya kaning endangered na ni atong nawong. Endangered species. Maubitaw love kita kagay. Tagsaon na rin mong naong. Bahala pag sigog under ni mo. Sige may love, mamalit sa kuntog sabon para makapanglaban na ko yun. Kung manap panglaban, paan ka maglungat para makapang ka. Pagdali ha, kay gigutom na ko. Basik asa na po ka masangit. Kagwapa naman ako. Stop, bihana to. Sige, logo. Ano yun? Yun. Ito, pre. Ito, pre. Amang gato. Ito, pre. Mamalig sabon, pre. Under po kasi mong sama. Ako, ma-under. Dahil ito, nagkapulik yung trabaho na. Hukas pa ito ng laban. Naninig. Ang karon. Mamalig ng sabon. Pala ng sabon. Nakulangan ng sabon na dito. Oh, isa shot sa diri. Isa ka mamalig sa dito. Kung iso kasi niyo ha, shot sa niyo. Ako? Sa punto na eh. Ako, isubos balay, God. So, ganing under tas kong asawa. Ano ba? Tagay lang. Alam niya, pre, oy. Ito, lingkuran ako, pre. Uling ko dyan no. Sa may kwanto, kurana no. Ayun na lang ko lingkuran, oy. Patay yung asawa ron. Bunong na pagkuhan niyo. Unsa ka da pre, nagbagot-bot man ka. Mabay na kong iso kasi niyo ha. Wala, pre, pre. Ano kung nagamay, pre, kay. Gusto ito ipapalit yung asawa ba? Kalimot mo ko, oy. Mamalit man kag sabon. Ay, tama rin, man. Isa mo na eh. Lumis na ko na kay. Hutun taning duha ka ano? Ay jud pa-under sa mga asawa pre, kay para sa kuwa ko magpa-under. Day karon nagkamumo sa trabaho. O day inom ra. Kanus apa mo pa-under pre nga? Kato? Kabating na ito. Pa-under ko, endangered species, tingnaw. Di ko pa-under, oy. Tama gina mong gibot pre, di juga magpander. Oh, Pander ka. ako, pa-under. Das kuwaw, di juga magpander gyud. Dari kay asawa na eh. Wala ko. Oo na yan, eh. Di ko pa-under pre kay o magpa-under ko, kabalo under ko si Hano. Kaya nga pala mo, si Taray, mo ba dira under mo dira, bayot mo dira day. O lawan pag ko di ko pa-under oy. Na ay jud pa-under pre, kay jud kay magpa-under tas mga asawa. Mo man na ginaingon law, magpa-under ka ano lang yung pagdos, pambarkada rin mo kay mapuno ang kansyaw. Ako nag-asawa no, di ko gusto magpander. Mo pa din sakit mo di ay. Lagi ning mag-asawa tayo, under ta. Tagi sa pre. Ano? Ay jud pa-under sa mga asawa. Matay pre, nalipong naman ko pre. Saan tanay pre nga, itong kano ko ito pre. Sige to, di ko kung pander to pre kay batay itong naong. Sa amo pre, di ko under pre, ako tigid to, usay sogo na sa mga asawa pre. Tumano kay mahadlog sa ilong mo. Inagsiga sa ilong pre, pareha na to yaw. No? Ana hadlog sa asawa pre, kay masuyok ba? Bantog rang kuan kay mong ilong ko daw nga. Kung dire makagisyutan tubig, lumos. Aw, unsa ba ayun? Ato na pre kay wato ka ba sa kada kong ilong ba? Ay, unsa nang rasa asan mo to tawhana oy. Namalit og sabon asan po katon sangit. Pasong jud ako to bi. Dalan ako to hugason og kani. Labhonon bantay to tawhana to asa to labhonon dire. Bartoldo! Hala pre, mga asawa pre, isog na kayo, nahimong kubra. Ano ba? Ako, mahadlaw katong bayhana. Under kito na ako. Di ko mahadlaw katong bayhana gyud. Tagay pre, asan tagay pre. Lipo na ko ba? Bartoldo! Tanawa pre, isog na kayo mga asawa pre. Lah, Unsa man my loves? Napas man lagi ka gwapahagin mo my loves oy. ulong-ulong kayo kung buwangat ka. Ganyan ka, isog ka pamalit og sabon para maghugas. Oh, hugas! Hugas panglaban ka! Sabi na kong isog ka pre. Kumidya ra mong gusto pre kay ultimate pre. Under mo ko na pre. Tara, ulit na pistik ka mo sa pagkatak. Tara! Wala. Tara! Anong kailangan kong gawin